Kanang imong bana be. Sige sugal dito, nya hurot yung kwarta, nya muli sa inyo magngisi-ngisi dayon, taphaw kay ginisihan, kay nahurot ang kwarta, unsa may mo isulti? Hay may imong hinumduman ang iyang pag-uli o katong pagkahurot sa kwarta? Uy, ang pagkahurot sa kwarta mo imong hinumduman. Wa jud ka makadahig nga bisag wa nay kwarta ni uli lang gyapon. O ana, di ba? Believe kay kunimo dong naglakaw na malang kapadong din ana. Bisag wa na kay kwarta, uli lang gyapon kanya. Makamanage pag yung kag smile, taphaw lang pero at least mo smile pa. Ay mo gusto nimo kanang magkusmod. Oh, na. Muna ingong Ginoo diri ang taksanan nga inyong gamiton para sa uban mao say taksanan nga akong gamiton kaninyo. Unsa